sa kaaw. At isang halik mo lang. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lester. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, ang pag-ibig. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City nga tumatatampo nagdasingan nga Lester. Recorded by X Thunder Gaming. I love you. Gia. Lester, di pa man ko andam nga musod og relasyon, uy. Okay ra. Magpaabot ako kung kinusa ka andam. Sure ka? O lagi. Basta ilang kong pugi nga ipakita ni mom kung sa tika ka love. Sige, bahala ka. Salamat, Gia. Okay na siguro nang gipalit na ko nga bouquet. Sigurado ko nga makauyon inis, Gia. Ako na ipadasi ang trabawan. Pero di lang ako butangan nga gikan na ako. Wa man gid siya mo chat. Nadawat na niyang buhok. Ako na lang tawagan para masiguro na ko kung nadawat ba gud niya. Nadawat ra nimo nga kung gipadani mo? Ay, oo. Gikan dito ni mo. Oh, Thank you kaayo ha, Lester. you're welcome. Basta ikaw. Nagkauyo na ka? Uy, lamig kang chocolate cute. Naibawloy ka nga mo, ito'y paborito na ako. Oh, chocolate? Oo. Unsa na imong gipada? Ang buwak. Ay, uy, nice siya. Ganahan ko. Ha? Nagduda ka nga nailaing nanguyab niya? Oo bay? Ang kitangat. Nga ako lang og na sila yung entertain bay. Siguruan oy. Para di mausik yung oras. Naabitaw. Unsa may problema Diana? Gia, nanguyab ko nimo. Di na kaanging mo entertain o lain pang lalaki. Lester, di pa ta uyab. So naapo ko kagawasan nga mamili kung kinsa ang magustuhan ako. Kay bago ka kung ingon anak man lang gani ka no? Mas may pag-undangon na lang nimo ang pagpanguyab nako. Gia. Kuman sa tanan akong nabuhat niya. Sa tanan akong gihatag niya bay. Sa akong effort. More din niya ang buhaton ako. Ipahimuslan ako niya. Bay, ay pagsigmao ito bayan oy. May maoy ka. Ayan lang. Tagan ka og lay mabay. Oh, Ako ipilailan mo. kinsa mo sana? Sofia, Lester. sakto gining giingon ni Kaloy. Nga gwapo ka. Di mo good. Asam ka gusto mo laag? Yabay, saban. Sinabot mo. O bay, nindot siyang ikauban. Oo, okay noon. Ya, sabi yung gidugayan niya. Pakuyab yun. Sige. Ha? Unsay? Sige. Sige na. Gisugot na tika. Oyab na ta.
Recorded by X Thunder Gaming. Nak, naaman na kay bagong silingan sa? Mao ba, ma? Oo. Ay hatdi o niya sila anang badan na kay kagibuhat nako. Aron makatilaw pud sila aning negosyo nato. Sige, ma. Ayo! Oh, siya to. Aw, Boss, okay ra ka? kuan. Nagipada nga banana cake si mama para nimo. Ha? Nga naman. Ingunanam ko na sa mama basta naibagong silingan. Sige ha, anto na ko. Naunsam ko. Nakulbaan ko kalit pakakita na ko niya. Nga nang ingon anim na akong gibati. Kadit lang! Kinsam ron. Gipauli ni mama ang sulanan. Salamat. Salamat sa kaya. Lami kayo. Ako na Rinley. Lester? Okay ra ka? Gipalingot ka? Kuan? Alimuot mo gud. So, aris ako, Lester. Sige. Sige na magyubalik-balik sa rin sa kung nauna. Dayapag naman siguro ka, Lister. Hello, babe. Oh. Nakadiha? Ha? Ganyan na ako nagsigig tabi din eh. Pero wag ko ni mo tagda. Kuan, Sofia. Sorry, daghan pa mood ko og trabahoon. Pwedeng muli na lang ka? Okay. Oh, nilagi ka. Gilay ko sa bahay. Pasensya ha. Kuan mo god, ganang suod mo na ako ang nagpuyo diri sa una. Nag-uol sa kong ibalhin sila lang bahay. Oh, kung mau na, kita lang amigo. Dali, sud. Suod na kaayo mo anang bago na tong silingan dong sa? Oo ma, mga maayo mo silang tao. Labi na gid si Renly. Kadito sa ma. Hello? Mister, pwede kang magkarisamo? Nako'y importanteng toyo mo. Sige. Muna ko. Lester, sorry pero di na ako kayang punggan pa ni. Ha? Ang unsa man? Ambot, di ko sigurado kung mo ba siya gibati ni mo. Basta ako, sigurado ko sa ako. I love you. Rene. Sa tinuod lang. Sa tibok na akong kinabuhi, babae ra gid akong nagustuhan. Pero wag ko makasabot sa akong gibati sugad nga nakakita ko nimo. So, pariham dito og gibati. Kita na. Oh. Pero ato lang ning itago ha. Okay ra nimo? Sige. Oo niya. Ang imong uyab nga babay. Unsa? Makigbuwag ka na ako? Sofia. Gusto kong mag-focus sa akong kaugalingon. Kung noon, pilit ka pugnan. Salamat, Sofia.
sa ato pa, gawas noon ta. Gawas nun natat sa tong gibati. Pero, pabilin lang gyapon natong itago ang atong relasyon. Kana kung okay ra nimo. May problema na ako. Kung sa'y gusto nimo, may matuman. Salamat rin. I love you. I love you too. Isang Wa ko magdahom nga permi man kong palpak sa kong mga nauyab sa una, pauli ra di ko sa lalaki nga sama nako. Og ang kunon ko nga hapsay og malipayon kayo mi sa mong relasyon. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ko mga higalang kaagay ni Lester nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagaluhan ang pag-ibig. pag-ibig mo lang. Ang mga kaagi gibata no doa sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganals. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka hawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka hawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.